man sa intro. Editor na naman natin. Ha? Oo, usahay raw, usahay edit, i-edit. Kekaron. Naamay diri sa salamat. Salamat. Okay, sangyup salamat. Unlimited Korean barbecue. So, tanaw na to. O, lamay ba na ilahang sangyup? Kay mo man request ni kuya magsangyup. So, gabi wala mi nagsangyup. So, karon magsangyup ni. Okay, waiting mode. Ning blend si kuya dito kay Red. So, mo ni sila nang wait. Hi, Piang. Say hi. Say hi, Uri. Hi. Hi, Kuya Pang. Hi, Vince. Hi, Papado. Okay, sugi pasulod na menu sa good evening. Hala, thank you. So, okay, so nana may table, no? Okay, so this is our table. Kani? Apil ni? Okay. So we are at Anli Sangyup. So mo ni siya. Ang Sangyup. Meron siya mga complaint magkakaroon. Wow! Ooh, so beauty. Okay, it says on their wall, unlimited food, unlimited happiness. I agree. Being a foodie, I could eat anything edible. So for tonight, kaon and Salamat Sangyup, unlimited Korean barbecue. Na diri sa IT Park, no? Diri sa Ayala Malls IT Park. And kagabi nag-Japanese karo Korean na sad. So, more gyapon ang tema sa among mga lakaw kaon-kaon karong panahon na chopsticks. Mapugos rin taon ni akong isa pag-umangkon og gamit sa chopsticks. Hantod nakamao na lang siya chopsticks. So kani kaon ka what you ka no maluto na, no? So patience is a virtue. Dili naman po siya maluto kay mura man nag-miracle ang baga diha. Dili ra sa muinit. So ang akong yung gikaon din ha, chicken. Okay, katong chicken and mo nila ang mga side dishes. No, daghan kay sila kanang side dishes. I think 8 and eat all you can. So pero no leftover. Ano sila? Ikuha na nimo, i-insert nimo na. Katong ug maluto na ning beef, ibutang nimo, then kanon. Okay, so wala pa na luto ang amo ang grill. Wat-wat sa lang. Okay, kaning grupo ako so kay mga on. So naka first round ni going in the second round. You know, basta unlimited gani agoy. Pasensya na lang gid sa mga tag-iya ning resto.
kay murag koma. Kamao na si Vince mag chopsticks. Pwede ko siya ganahan mag chopsticks. Napugos itaon siya chopsticks. Fight din. Okay, so naman naman ko kaon-kaon sa ako ang chicken na gi-grill. Nag-volunteer na lang ko og kuan ang kanang pang-grill ang ilahang mga paborito. Kanang beef, pork. So, pero kilala ko gamay nga beef. At least i-try sad ko. So, ganahan ako magkuan na sugpa. Thank you. Steam egg. So karon po ko kakaon og steam egg no. Karon po jud ko kakita ani. Ignoy jud ko ani. Karon di na ko ignoy nga naa day steam egg ibutang anang mura og kanang small nga palayok. No ga kuan na siya. Ga kulo-kulo na siya din na sa sulod. And lamian. Init kaayo. No. Kanang isa ka pag umangko nako mura nagnaog itlog. Mabuhi ra na siya mukaog itlog buntag udto hapon. Sugot ra na siyang itlog sudan. So nindot mo dahil no, another way of cooking egg is to steam it. No? Maghimo ko ngani sa amoa. Lami kayo. And the side dishes, pag ako ginakahurot, ako nakakaon anang mga side dishes kay lamian, especially kimchi. I love kimchi. Ang kanino, feeling Korean lagi. Awat-awat butag unsaon pagkaon ning kaning barbecue no kana atong gi-grill iputo sa litos no magkuha tag litos iputos ng unsay imong ganahan pork ba chicken ba or beef ba and then i-wrap nimo no mayuhon ra nimo wrap kaya kas ahon ra ni siya kaon kas ahon ra na siya kaon i-wrap nimo maayo nga masud gyud sa imong baba. So mao na kasagaran ako makit-an sa mga K-drama no o na isa ka hungit. Wala ba dyan po ko napilaokan ana ha? Pero lamig gud kayo nang i-insert sa litos ng meat. No? Muna kasagaran ginabuhat sa mga Korean sa mga K-drama nga akong natanawan. Mga more or less mga 70 kapoy na ka-K-drama ako na nahuman. So morning feeling Korean ta karon. No, kay ingani sila mga on. Okay, so kaning grupo ha busog-lusog jud ani, no? Busog-lusog jud kaayo aning dumiuna ni. So, nahuman mig panihapon, naglakaw-lakaw lang mi diri sa IT Park. Okay. Sumuod ni no. Nakaari ko sa una kay dili man ni siya mao. No, daghana naman ni kaayo dai sila diri. Okay. So, nanay mga daghan shops ng abri. Okay, so lahi na gid ang Ayala IT Park. Okay, so daghan kaayong mga buildings na andamon is there. Naimon. So, mo din nino sa The Walk. Okay. Wala na ko na video itong bago nga kuan ha. Ha? Unsa din sir? Tamis? Hindi ko. Kamura? Galikay kong tamis. Kaya nakainom na ko og katong matcha latte. Kamo? You want dessert? Best ramen.
Ala, cute kaayo. Uy. Okay, so. Hello, Sure, di apiyang anak ka ng tuwa ba? oh. Yang! Piang picture ko piang kay nindot ka mukuha piang. Oh, nindot ka ni Sir natin siya mga style na. Picture ko atong style nimo nga makuha naong na nice kayo piang. Okay, so ani ang IT Park. Murag naa ka sa laing world. Murag naa ka sa Singapore or sa Taiwan, sa Korea. Okay. No, napuno po siya pagkaunan. Tara jiwa lagi diri dapita. Daghan kayo mga food. The moon is there. Okay. So, hala. Grabe. Murag Pilipinas pa ba ni? Kana, oh, nice diha, oh. Picture ko na piyang. Saan po ni siya? Vietnamese. Katong Vietnamese nga coffee. Dapat. Turang Sbarro. Oh, nice. Meat. Okay. Sanggap na po ni. Murag wa pa ni. Siguro na kuan. Open. Nice siya interiors. Murag balikanan jud dinamo puhon. Kay mo pa na nag-open. Until next vlogs. Thank you for watching.